malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao, uban ni Dr. Iris o ni CB, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong sa makausapa, pagpadayon na sabnamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan o mga kasing-kasing. Para ning atong sugilanon karong hapon nga atong kita itulan og mais. Good afternoon, CB girl. Bago raming mata ni CB o pagkigatubang namin ninyo karong hapuna. Niaging simana, nakita mi ni si Ronald Lim sa Land Transportation Office. Muna ni sinugdanan sa itong istorya nga mais. Sa Piesta Siyudad sa Talisay, kami bisita ni wagod to maghikay silang classmate Yul Julia, pero kanang hikay gud ni classmate Yul na may mga nindot kay mga potahe nga wa nila hikaya nga among naabdan didto. Ingon si Ronald nga padung na sila Camiguin. Unya nangutana siya, unsa ganito'y mais nga imong ganahan sa Camiguin? Ingko, wa ko kahibaw unsa nga natong maisa basta pilit, mais nga pilit. Ako minumong gitawag na malagkit na mais. Siya sige, soya na ko og pangita dito kay atong na sila higala ilang atuon dito sa Camiguin. Kay Lanzones Festival ba yaron sa Camiguin. So sunod ng mga adlaw, nag-istorya may parte sa mga development sa Land Transportation Office sa LTO. Ingon siya nga kining nakakita na kuno sila og mais dito sa Camiguin, pero di man kuno pilit, tapol nga mais ang ilang nakitaan. Kung di man to tapol ang akong nahinumduman sa mais, kuan lagi to kanang dili sa siya yellow corn, nga yellow kay ka bang normal lang nga kolor sa mais. Pero inikaon ni mo pilit yun sa imong ngipon, mo pilit sa imong lagos, mo pilit sa imong lingag-ngagan. Parte pilita yun, sumurag yun siya pilit ba nga humay. Pero katong pilit nga mais. Yasukad adto na atay mga viewers sa Camiguin nga di voluntaryo nga mangita sila, wag na gid sila kakita. Kung asan di lang, wag gilain, okay na lang. Sus, ganinang sa iyong buntag, nag-text siya na ko og na siya gipada. Padalyo Maxim, ang iyang sinugatan kuno gikas Camiguin. Pag abot diri, usa ka kahon nga pastel kadtong kanang lamian kay pagkaon sa Camiguin og 5 ka unsa bay tawag og buok sa mais. Naman ay termino no. Kay ang saging dawin man. Ang mais unsa man buok. Ang mais kuno na sud pakaw na nga ana. Ang putos ana is pakpak. Pero ang bunga itself unsa man nga na. So 5 ka buok nga ingon ani kadagko. Ako na ning giluto og microwave unya. So yan ang mugkaon ni CB kon pilit ba siba? Gipada ni si Ronald dato. So, inani kadagko, balig 5 ini. Askang tamisa sib niya juicy kayo. Nga fresh kayo. Si CB na ibog man. Pasilua Dr. Utlang, Dr. Franco, mga veterinarya ni Silio. Kung ko nung itugot ko ng mga ito'y napakanon o human food ba? Kung saan naman si CB ganahan mo kaondok o? Ano hindi mo kaondok eh? Maluoy sa tanga ako rin magkaon. Pilit siya gamay pero dahil gid pa rin kapilit. Ang nakaon sa Camiguin, pila ka tuig na ang labay. Mutana bitaw nga sa itong tuiga dito sa Camiguin as siya. Mga more than 10 years ago. Na dito may Camiguin. Panahan ba kasi? Sekali may agad. Mga tanawa, sa iyang pakaw, bisa mawa na unod. Tapul gihapon. Iya sang pakpak, may pagkatapul sa, dili siya green, gid ba? Last weekend, dito may giimbita may paniudto siya. Harianong panimay ni Mama June Aligrado o ni Consul Julie Aligrado Vergara
nag-serve sa sila ini. Murag so uso tayo ng tapol nga mais, no? Kasi di mo kakita og tapol nga mais. Pero mas fresh ni, mas tamis, mas juicy. Susisibi eh. Sa gamay pa kong bata dito sa Maramag, Bukidnon, Sib, ang tanom sa among yuta dito sa Biskam, sa Maramag, Bukidnon, dili humay Sib, mais. Kamot doon na mo ito humayan dito sa Biskam, I'm sure doon na, kaya lapad man kitong umahan dito. Pero among tanom dito, mais. Pero ang kinaon sa mga tao dito sa Maramag, humay, ang akong nahibawan sa gamay kong bata, ang mga una kono og mais, ang taga Bohol og taga Sugbo. Muto pag-abot na mo diri sa Sugbo, nakapuyo ko ka dito sa Bohol, humay yung sa kinaon dito. So ang mais di ay para na lang sa laog sa mga hayop. Amot maubasab sa inyo? Humay ba inyong kinaon? O doon naging mangita og mais? Dini sa Sugbo, for example, kasagaran sa tumalabyan diya sa Argao, Sib, kuan man, humay, di ba? Humay ang ilang kanon. Kining mais, sigon sa kasaysayan, ang unang documented nga nanom og mais mao ang mga American Indians, no, ang mga original jung mulupyo diha sa Amerika. Sa pamabot ang mga kasila. Gitawag nila ang Amerika nga New World. Pagka-discovery sa mga kasila ining mais na mo'y gikaon sa mga American Indians o sa mga Native Americans o sa mga ngan adto nila, nadani sila pag-ayo, ilang gipalambo pag-ayo ang mais, nya ilang gida sa uban nila nga mga colonies. So usas nadadaan ini kita dinhi sa Pilipinas kay colony man ta sa Espanya. So naapil ta nga nakakat-on og mais pero gikan ni sa mga Indians, gikan ni sa mga American Indians. Unya tanang continents nga gihiwa ba yato sa Espanya o sa Portugal ang atong planeta og duha. Ang usa ka tunga sa Espanya, alay ka tunga sa Portugal, ang tanang mga colonies sa Espanya ilang gitamnan ining mais ug nilambo ning mais pag-aisip. Pero hasta ang Portugal nadani na sad. So murag tibok kalibutan na sib ang nananom na og mais. Ang mais nakapalagan sa mga katsila o sa ubang mga konkistadores na epektibo kayo para pagkaon sa mga mulupyo. Kay kung magnihit ang humay na ang mais, umaw nang gi-promote ning mais nga substitute sa rice or sa wheat or sa trigo. Kung doon kakulian sa supply sa rice o sa trigo, ang mais mo'y mamahimong substitute. Pero fast forward sa atong henerasyon, ang kapuslanan sa mais, di lang substitute sa rice, nahimo siyang tinubdan sa daghan kay mga produkto sa industriya. Ang mais, nahimo tinubdan sa nakalilaing mga raw materials, sa nakalilaing produkto sa pagkaon. Hasta beer, mais mo'y gigamit. Ang mga baked products, doon na dihay mga raw materials na corn or mais mo'y gigamit. Ug daghan pa kaayo. Ang ubang industrial products sama sa ethanol, kanang ato karong isagol bitaw sa gasolina, karon mahimo siyang mas
environment friendly mais ang gigamit. Ang mais mamahimong plastic. As kang hilngigas mais. Ang himuog plastic murag ang cornstarch. Mahimo siyang plastic. Ang cornstarch mahimo siyang papel. So daghan kaayo mga ang cornstarch of course mahimong binder sa uban pa mga produkto sa pagkaon. So ang kapuslanan sa mais hilabihan ka dako, hilabihan ka lapad nga daghan kay mananom og mais dili para pagkaon kundi isip raw materials na sa nagkalain nga mga industriya. Pero sa kakaraanan din sa Subo ug sa dito sa amo sa Maramag sa Bukidnon, daghan kaayong mga mainly ang mais adto nga nailhan nga pagkaon. So ang mais nga murag himuon natong bugas gitawag siya corn grits, di ba? Ato siyang galingon sib ang mais unya mapino na siya. In fact doon na ni mga numero. Ang mais ang labing pino. Nindot kayo nga isagol o kanang mga inununan, pero mao na mga pagkaon na ni, pero kana na yung mga numero, doon na sa corresponding nga mga industrial uses. So, kung sa kadako ang imong granos, ang corn grits nga galingon, mausap iyang kapuslanan. Gawas anang bugas, kaon pa kasi. Gawas sa bugas nga mais, nga atong naandan, ang mais ato siyang usually sang gion inikalaya na niya inig sa lubi palahing na. Pero unsa man ay tawag sa mais kanang makuha na siya mo mature na ba ang mais mo na siya sang gion na nato para bugas. Pero even before siya ma-mature daghan na kay mga mais nga i-harvest kay gamiton mahimo magamit ang mais samtang linghod pa. Panalitan linghod nga mais mahimo siyang isagol bitaw sa utan kanang sapsapon bitaw ning lugas sa mais ini linghod pa ingana linghod pa man mahimo siyang masapsap ug mahimong isagol sa utan perting lamia nga isagol sa utan. Mahimo sad siya nga ingon ini lang sa iyang raw form pakpakan lang siya unya longagon ang tawag ana sa amo sa Bukidnon ug sa Leyte, o I think sa pipila ka bahin din sa Subo, tilaob or mais linungag. Lami sa gaayo. Kani mao ni porma sa tilaob nga mais. Pero wa lang ni nako butang kaldero sa buwan, microwave lang ko gamit. So na-retain niya ang juice mo nang pasitam isa o labayan ka juicy sa mais. Sa luha, klaro bang giganahan ko kaong mais na hinaykan man si nasusibi para di mong luod. Sa patilawan ng mais. Ang laing putahe sa batanon nga mais inanag kanang isugba as kalamiya niya pating humuta kung isugba nimo ang mais. Doon ay nagkalalay mga paagi sa pagsugba sa mais. Ako naakat una na sa gamay pa kong bata. Mahimo nimo siyang isugba nga kuhaan nimo sa hingpit sa pakpak or imong kuhaan sa baga nga bahin sa pakpak. Unya kanang usa na lang ka layer sa pakpak ka mahibilit igo na lang usa lang ka layer nga makatabon. Mo na siya imong ianag, imong isugba sa lamia. Dili mapagod ang unod mismo sa mais pero maitom-tom murang masunog bitaw tong iyang pakpak. Pero igo na siya nga maluto. Kang muta. So mas humot pa siya kaysa tilaob. Kaya tilaob good. Usually ang tilaob ibutang man nimo dakong kaldero unya butangan nimo og tubig. Ang tubig diha sa kaldero makasuyop na sa gamay niya nga flavor. So ang iyang katamis maiba na jutay kay tuwa na sa sabaw. Na doon kay nahibawan dito sa Mindanao, ngasta ka ng sabaw sa tilaob ilang imnon. Lami man kay ng sabaw sa tilaob. Diyaw na
ang tanang flavor sa tilaob na adto dito sa sabaw. So init pa kay ng sabaw sa tilaob, ilan ang imnon? Mura ba og sabaw? Yan yung treatment ana sabaw. Nya, daghan kay mga putahe na makagamit sa tanang sabaw sa tilaob sib. So nagkalilain lagi niya itong mga putahe sa mais tungod sa ug kana nagpailaon sa kamapuslanon ang mais. Ug tungod sa dakong kapuslanan sa mais. Kami sabigan, no more? You want to eat na? Last na lang, okay? Tungod sa dakong kapuslanan sa mais, sa atong katiguangan, sa panahon pa, sa mga Native Americans pa, sa mga American Indians pa, kining mais nahimo ni siyang kabahin sa ilang mga ritual. So doon sila mga ritual for fertility. So ang mais ilang gamiton sa ritual aron nga mga liya sila nga mga anak silang daghan or mga anak silang laki. Kay kani adtugod dako magay premium sa mga laki. I don't know. Wa pa may feminism sa una sib. Tingali tungod kay di lang ni sa mga insect, hasta sa karaan nga mga pamilya. Gusto sila o mga dili pareho sa ubang mga kaliwat nga i-abort kung babae. Kaya sa China karon na problema sila, mas daghang laki kaysa mga babae. Maglisod sila pangita o pangasaunon sa ilang batanon ng mga laki. Sa bunga naman siya sa itong ilang population control nga one child policy. So ikamabdos sa usa ka babae mag-iyang ipa ultrasound nya makita ang ganing babae iyang i-abort kay gusto man silang laki. Kasi sa China dako magay premium og laki ang anak na hopefully ma-reverse na sa China karon nga two-child policy na nila, mahimo ng duha ang mga anak. Dinin ko sa Subo, nakatilaw ug laing putahe sa mais nga perting lamia. Kanang sa bugo, gitawag nila pintos. I don't really inagikan. I'm sure gikan na dito sa gigikanan sa mais, pero or innovation na sa taga-bugo. Amot doon na ba ilaing lugar din sa Subo o sa Visayas o Mindanao ngayon yung nahibawan muhimo og pintos. Pero diha sa Bugo, di ka makakita og pintos nga ibaligya bitaw sa merkado. Kasagaran sa pintos diha sa Bugo, ordero na una nila lutuon. Ang pintos madaot man dayon. Di man siya mulahutay og dugay. Although ang pintos may ibutang nimo sa freezer aron mulahutay siya og pila ka adlaw o pila ka maabtan ba siya pila ka semana. Pero kang labi as pintos diya sa Bugo. So naagi mga tighimo og pintos diha. Yeah. Nakadungog ko ni Ma'am Marilo Martinez Bascon, ang manghod ni aning Junie Martinez. Ingon siya naagi lami kay mong luto og pintos diha sa Bugo hangtod karon. Gikan pa ginang maong putahe sa ilang katiguangan og mao lagi mo luto na sila pintos kung doon ay order. Ya, depende sa order. Daghan ganing order, daghan sa sila lutuon. Pero kung imo gunang lutuon ang pintos niya ipamaligya diya sa merkado, kung di mahalin, madaot. So maalkansa in town ang mga mangluto ay og pintos. Kung sa pa yung putahe sa mais nga inyong nahibawan. Pero karon pa ko kahibaw nga ang mais nahimusang tinubdan sa kontrobersiya. Kay sama sa ubang mga produkto sa agrikultura, genetically modify na sab ang mais. So ang mga GMO nga mais perti ng dagkua, perti ng tamisa, perti ng wa na ba aron ba pag-increase sa kay kini mga genetically modified nga mga produkto sa agrikultura ang tuyo ini pagpalambo sa produksyon. Aron nga gamay ra ang luna, mas dako ang produksyon nga mamugna nga mahimo, nga makuha. Ug ang mais, usa sa mga GMO nga mga produkto. So doon na nagkaroon mga mais na nagkaliling kanasunan sa kalibutan nga mas dagko, mas tamis, mas resistant sa init. So mahimo ra nga gamay ra kayo ang tubig, makapabuhi ng mais.
Although dinis ato ang mais mas resilient kaysa humay. Kaya ang humay kinahanglan man gid siya og irrigation, kinahanglan siya basa ang iyang nahimutangan. Ang mais mahimura, low maintenance ang mais. Tagsara kay mais nga malaya bitaw nga tungod kay way bisbis, mas makalahutay ang mais. I'm sure usanis mga factors nga gi-consider sa atong mga conquistadores sa una, sa mga Katsila o sa mga Amerikanhon sa pagpakatap nila sa mais ngadto sa Mexico, ngadto sa nandidinis ato sa Pilipinas ug sa ubang o dito sa Africa o sa ubang kanasuran sa kalibutan. So karon nagcompete ba ang mais ug ang humay? Wa. Kay pulo sila dunay kapuslanan. Pero ang humay mainly para sa ang main staple sa pagkaon sa sobras katunga sa kalibutanong populasyon ang nagsalig sa humay. Pero ang maisab murag substitute siya sa humay sa pagkaon, but mainly is pro materials na sa animal feeds, sa mga industrial products o sa uban pang mga kapuslanan. Ang mais sa una popular kaayo diha sa kadalanan nga kinibitawng ipamaligya ba tilaog ug ganagon, pero makanotice mo kung mag-uwa na kaayo kay sigon sa mga mag-uuma mas in demand na sa mga planta, sa mga industriya. So ang ilang mga mais gikontrata ng daan sa mga manufacturers sa nagkalain nga mga produkto isip raw materials. So dili na isip stand alone ba nga mga pagkaon. So mas dako siya og kita kung ibaligya siya isip raw materials sa nakalilain nga mga industrial products. Iba mo ang mais gigamit sa paghimo og shampoo, gigamit sa paghimo og lipstick, gigamit sa paghimo og mga makeup. Ingon ana kadako ug kalapad ug taas ang listahan sa mga kapuslanan sa mais nga ug mao na di ikahibong dili sama kadaghan ang mais nga ato makitaan diha sa atong kadalanan. Ug sama nga di ko mahibong ngano nga duha tulo na nako kakaila, ikatulo ni si Sir Ronald ug si Ma'am Rowena nga nangita og malagkit nga mais diha sa Camiguin, wa gid silang kakita og malagkit nga mais. Pero sus kalamian ni Sir Ronald ug Ma'am Rowena sa substitute sa malagkit nga mais nga inyo nakitaan ang mais nga tapol. Hutdo na mugkaon ni CB, inig panamilit na namo sa atong programa karong hapon. Kamo unsay makahinumdum mo sa inyong unang enkwentro sa mais? Unsay labing unang putahin ninyo sa mais? Tilaog, anagon, o pintos, o unsa nga mga putahe? Aliw, isugilon diya sa atong comment box. Karong hapon, aron masumpay ining atong sugilanon sa kataas sa kasaysayan, sa kadaghan sa kapuslanan, ug sa kahupong sa kahulugan sa mais. Daghang salamat yung pagpaminaw karong hapon sa atong panahom dayong kilom-kilom. Uban ni CB o ni Dr. Iris, kini si nagduko mong kasib, Leo Lastimosa. Moingon malipayong pagpangaon og mais ug humay o uban ninyong mga kinakusgan nga panihapon. Thank you very much.